Pero May gabi sa tanan o Happy Thanksgiving. may gabi. Ito pagkabasahon diri nga Bible verse o makita kini sa Romans 12:2. Nagaingon diri. Busa mga igsuon ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga katluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan o nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Og dili ka mo magpahiuyo niining panahon na sa kalibutan kung dili pag-usab ka mo pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung usa ang maayo o makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang bersikulo naghatag og tawag sa mga Kristohanon nga maghatag sa ilang kinabuhi ingon nga halad ngadto sa Dios. Kini pasabot nga dili lang ang atong mga buhat ang atong ihatag sa Dios, kundi ang atong bug-os nga kaugalingon, nakip ang atong mga hunahuna, mga emosyon ug mga lawas. Ang pagbago sa atong salabutan nagpasabot nga atong itugyan ang atong mga hunahuna ug mga pagbati sa Dios ug tugutan nga iyang mudahan ang atong mga kinabuhi. Pananglitan, isipon nato ang usa ka tawo nga nagtrabaho sa usa ka kumpanya nga puno sa korupsyon. Ang iyang mga kauban naghimo og daghang dili maayong buhat ug ang tawo gibati nga napugos sa pagsunod aron dili mawala ang iyang trabaho. Apan sa dihang nakasabot ang iyang kinabuhi dili na iya, kundi iya sa Dios. Nagsugod siya sa pagbago sa iyang salabutan ug nagsugod sa pagbuhat sa husto bisan pa sa mga pagsulay. Bisan pa sa risko nga mawala ang iyang trabaho. Iyang gipili nga magpabilin nga matinud-anon sa Dios ug sa iyang prinsipyo. So kini di ay nga verse mga ka-igsuonan nagapahinumdum kanato nga ang atong kinabuhi dili ato kundi iya sa Dios. Ang atong pagtuo kang Kristo nagahatag kanato og pagbag-ong kinabuhi nga itugyan sa Dios. Ang paghatag sa atong kinabuhi ngadto sa Dios nagpasabot nga atong itugyan ang atong mga hunahuna, mga emosyon ug mga lawas ngadto kaniya ug tugutan nga ipatrahon ang atong mga kinabuhi. So hinaot mga kaigsuonan na amoy nakatunan ani nga Bible verse o himo inyong gabay sa tinuod tuig. Amen.